Cuy! Hakpa ba? Kuha ba? Kuha. Kuya! Kuya! Kuya, kita may palago na yung manok. Uy! Kuya! Nagunsa mo ka dira! Kanina si paso-paso di pita eh. Wa pa man sila. Maom ta ni urasahang among sabot. Gayang ilyot ay. Wala ni maghapit sila di ay. Wala ko nahapit lang sa ilaha pa eh. Tura ba ay? Tu, ha? Ilyot tu. Naabri sa tungkol tubaw na di ay. Po ilyot. Boy. Naari ay. Naari mo dali mo dire. Ganina ra mo ko. Sa ganiha. Di hindi ka ilyot. Ganiha ra may paabot ng mga to. Oh, bitaw ilyot. Ha? Ganina ra mo diya si paabot ay. Samtang ako diri ganina ra ko si lakaw-lakaw diri nagpaabot ninyo. Nagpaabot mi nimo ikan naliwa. Duy. Ay sigud. Saan? Ano mo nang idasi? Parang itsoy. Nga mabulyaso ta ani. Wala ko'y mahimo ba? Oy, kinisunod man. Lain sige mong balibaran. Karon, nagtapok naman ta. Aton yung dayuno ng atong plano. Kani siya, mao ni ang balay naa sa kilid. Asa mo ko ana bay? Oh, taysa ay sa paguna-una. Excited na kay ka. Doon sa mo, padoon. Alis sa diri. Kaya na ako ikuan nyo. Ikaw, Boss Troy. Sampol niya, kahoy ni. Kahoy nga bato man na. Sampol gani, duol ka sa kahoy. Ni kay kaming paring idoy, ari mi sa kilid. Sa balay. Kasabot ka, Choy? Siyempre, kuha na ko. Ano mo? Choy, basin, masakpan ta. Danghag ra bagi kagnaw. Nya, unsa may pamaagya ni bay? Hating kapatid gyapon. Siyempre, hating kapatid gyapon, 50-50. Pero ang kang boss Itsoy, tunga. Basta mauna na atong sabot. Agturo ta. Sige, agturo ta bay. Meanwhile. Bay, mauna manuka bay. Mauna manuka atong kwaon. Balon. Balon. Kinaawang baro ka na. Ating na. Tangin na bay. Si Itsoy ato. Itsoy. Huwag banta Itsoy. Wala. Ton bata. Para mo tayo muna yun. Itsoy. Alay dire oy. Ano ba di bay? Aliba. Itsoy. Aliba. Aliba. Naglaon lang. Bata diri. Sus, umano pa. Nungwa na sa lagi. Pistol mo ta. Itsoy. Sakpan ta. Naan lagi ka diri. Anak ko sa luyo, bay. So, masakpan ta ni. Kanang manuka ba? Kanang manuka, bay. Bantay ka na. Mana itong manuka, bay. Mahal kayo. Tataan. Nya, ang tiil ako, wala, bay. Siyempre. Ang tiil mo, ha? Una, agto ka dito sa video. Dali. Sinyasan. Sige, bay. Huy. Kuy, una, bay. Una ka dito. Sige, bay. Una, bay. Ang taron di. Pistola ni Choya. Awa, mapahamag di daan ni ba? Sus, dangagig nung. Choy! Hakpa ba? Ha? Ay, mapahamag. Kwaa ba? Kwaa. Sanitary yun. Day, kwaa ba? Kwaa. Kuya! Kuya! Pistol man si kuya. Kita may palago na yung manok. Uy! Kuya! Nagunsa mo ka dira. Ganin na rin ko kipangitang papa kay bakaw na yung manok. Ha? Nangita din ako sa papa, eh? Oh, darang love. O ka na ng manok. Astay. Hoy, Itsoy! Inyo rin ang manok! Oh, bay. Time sa sakit, bay, kay maglagos akong manok, bay, ha? Huwag mo ka magsulti! Nye! Botang eh!